Padayon ang investigasyon sa pagkahagsa sa chopper sa Philippine Air Force sa Impasugong, Bukidnon. Diin 7 ka mga sakay niini, pulos patay. Aniya ang detalye. Dili ta mo ilabot anak. Dili ta mo ilabot anak. Ayaw, di ay sila naduga ka pa inakuan. Ayaw kay. Okay ra na pay buhi. Kung naay buhi, okay ra. Kuha kini sa crash site. Pipila lamang kaminuto human nahagsa ang UH-1H helicopter sa Philippine Air Force sa Bukidnon Bahin sa Barangay Bulunay, Impasugong, Bukidnon, bandang alas 2 Sabado sa hapon. Maghatod lang unta og supply and chopper sa mga tropa sa 8th Infantry Battalion nga nakabase sa mong lungsod. Patay tanan ang 7 nga sakay niini. Magkandak sila ng resupply operations. Bale yesterday around 2:20 in the afternoon, nagkaroon ng unfortunate incident. Nag-crash landing tong isa ka UH-1H natin. And nagkaroon tayo ng 7 casualties, 4 Air Force personnel and 3 Philippine Army personnel. Sumala sa mga saksi, nakita kuno nilang gaaso ang likod nga bahin sa chopper ug nagtuyok-tuyok una kini nahagsa duol sa balay sa usa ka residente. Pag-abot diri doon sa basakan, pag-aso ang sampot. Pag-aso sampot. Eh, napalong siya. Pagpalong niya, yung bata, bantay pa kay bro. Diri mas to, kapaingon diri sa. Dari pa dulong yun. Oh, street di sa daan yo. Pagkapalong niya, hindi naman siya no. Tayo dito. Nagaw na yang ulo. Pagkahagsa sa chopper, unang miresponde mao mga trabahante sa usa ka construction site sa lugar. Pagkita na mo diyan niluya og ang iyang sabad ni kalit og hinay. Mo to pagkita na mo ni hunong na magid ang sabad, dito nakahulog na naayan nanagan dito. Ni namasin mi nga basin nga makatabang pud mi. Paabot na mo dito, wala naman na nabilin nga buhi sa mga kuan, sa crew. Dako ang pagtuo sa ilang mga kaubanan nga gilikayan sa mga piloto nga mahagsa dinhi sa komunidad. Busa didto kini sa unahan nga bahin, nahagsa sa may kakahuyan. Apan 7 kanila ang patay. Giila ang mga biktima nga sila Lieutenant Colonel Arnie Arroyo, Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay, Sergeant Mervin Bersabe, Airman Stephen Agarado, Pulos Air Force personnel, Sergeant Julio Salvado ug Kaa Jamil Sugalang ug Kaa Jerry Ayukdo sa Philippine Army. Ang mga kabanay ni Kaa Sugalang dili madawat ang kalit nga pagkamatay niini. Buutan kuno si Kaa Sugalang ug matinud-anon sa serbisyo. Ang tanan naman nagsumrag kana siya ang pinaka sud gyud siyang mama sir. Yang mama na sakit sa kasing-kasing sir ba. Kanang buutan po siya nga pagkaigagaw sir, then kuan po siya sa iyang mga pag-umangkon kay ako mangigagaw kay kuan po misuod po mi atong iyang suon ba iyang magulang. Then supportive kay na sa iyang ginikanan. Mi pasali Ginoo ang kasundaluhan nga ilang tabangan ang nahibiling kabanay sa mga biktima. All AFP personnel including our CAFGUs. So meron tayong death benefits, funeral services, transportation, hanggang sa burial assistance. Hindi pa babayaran? No. Ang motto namin, we leave no man behind. Sa kasamtangan, nagpadayon pang investigasyon sa Philippine Air Force sa hinungdan kung anong nagka-engine trouble ang maong UH-1H number 517 helicopter. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.